Paminaw kang Dr. Edward Cagape sa Radyo Ukay. Doktor sa Kahanginan. Grabe na gyud kayo ang COVID-19 mga igala. Sa katibukang kalibutan, makita ninyo nga milyon-milyon na ba? Ikanapulot naman inuunta pero dako kay next yung problema. Nga naman, halos tanang tao nagamask. Nga ma-infected pa man. Nga naman, nga uban di na mawulakaw sa balay, ma-infected lang yapon. Kani siya may galang ang phenomenon. Maski pag sa una itong 1918 nga epidemic, Spanish flu sa Amerika, maurag yapon ilang gihimo. Maurag din gyapon. Mas tabong sa naong, may nga na sa bato mga gigamit sa hospital. Almost the same may gala. Kaya wapa mangyapon sila. Ganit sila antibiotic at that time. So, murag, wala pag yun na improve pagkatubang ng pandemic may gala. So, kasi buhato na ito ron. Di man ta pwede nga, di ta magawa sa balay, di man trabaho man ta. Di mo ta pwede nga, di na lang yun ta mamalingki. Mamulit ang pagkaon. Kaya wala. Di man kita pwede kay kaon, magyod-tagyod, matrabaho, magyod-tagyod. So, ako ni siya gi-compare may gala. Kung sa maayo sa ato. Before ko mag-story o exercise may gala, mas maayo ni maklaro ninyo. Kami mga doktor, matubang ni pasyente, tabon tanan, mata na lang gawas ba? Nanay gloves, nanay PPE, tabon pa ang sapatos. Nga nung ma-infected mo lang manggihapon. Labaw na gina mga anesthesiologist o katubang o kanang COVID-19 positive. Kamo, mas na inyong pamanalipod ba? So, kami mga doktor, nag-reduce na yun. Nag-reduce na gamay ang na-infected. Sukad-sukad atong daghang kayo nga matay nga doktor. Pero gamay na lang kay grabe naman yun ang among panabon sa among lawas na higala. Kamo, in town, maskara kita inyong panglaban ba? Sa kusaon, wala yun mo'y mahimo ana. Kung maskara lang inyong gihimo. Nag-suggest yun ko atong mga 2 months ago ang the best yun, tabunan ninyo inyong ulo. Tabunan ninyo ang inyong o bandana o kung diba kaning kalo. Kaya ang laway magod, may gala sa COVID-19 positive nga pasyente, mutugdon sa inyong naong, mutugdon sa inyong buhok, mutugdon sa inyong lawas. Unsaon mo na? Lingon mo nga, manghugas mo og kamot. Makabantay ba dahil mo ana may gala mo katul inyong naong sigurado yun na diretso yun na inyong kamot gikan sa gikong asa mo na nga mustaw asa mo ni gunit nga pertahan diretso sa inyong ilong ba kuhaon na ninyo inyong kuhaon ninyo inyong maskara unya ikalot sa inyong ilong di wala gideliver og LBC gideliver ang LBC ang COVID-19 diretso. Samantao na may gala, wala. Useless na mga hugas-hugas kamot. Alam na no, magdala-dala mo balde tubig o sabon, kada lihok, magkuan og hindi ba alcohol kada gunit, alcohol. Sus in taon may gala, gibantayan ginago ng pasyente kada dalalag alcohol ba. Kasi ginahimo. Lagi, storya. Makagunit mo sirit like alcohol. Pero naagi panahon may gala nga makalimot, bisag magunit aning mga tubig ba o sabay kwarta gigunitan unya mukalit lag adto ang iyang kamot sa iyang ilong sa iyang naong wala hindi gihapon mao lagi na siya kato akong suggestion sa inyo 2 months ago nga magbandana o magkalo mag-coat kung lakaw mo kundi ba wala gid kanang tulog yun mas bandana o kalo maskara o coat mag-long sleeve mo. Kay tanang lugar nga matugdudan, magtugdon ang virus may gala. Makuha gyud ninyo, mabutang gyud ninyo sa inyong ilong ba. Wala gyud may pildig gyud mo ana gyud. So kana akong suggestion sa inyo kay kita pildig gyud tatanan ni may gala. Labaw na gyud mo. Kay wala gyud panalipod mo. Kami mga doktor, pag abot na mo sa ospital, pag abot na mo sa among clinic, tabon tanan. Bahala nagdaglisod og
For example, mag-opera ko may gala pastilan, lisura gyud mag-opera nga tulo ka buok sapaw sa imong sinina. Napaggitabon sa among nawong nga plastic, nga di nimo maklaro kung sa imong gioperahan. Usay mag-antos lang kini mahigala nga himuon na mo na siya kay ay taylo gyud ba. Una siya nga dili gyud ko mong tuwa na nga hugas lang kamot, maskara wala. Pindi gyud gyapon mo tanawa ron. Ang giunsa man na pagkatag nga magmaskara man gyud mo yung tao manggawas mo. Kulang gyud siya. So kanang tulo. Sundan in taon ko ninyo kay wala day laing panalipod ba. So karon mo taga mahigala mag-istorya ko exercise para sa rheuma o sa arthritis. Sa panahon karon labaw ng kamong mga tigulang nga di nimo pagawason, daragana siya mag-arthritis ko. Mao ni siya ang steps nga himuon ninyo kada adlaw. 10 seconds lang. Mag-ihap mo. 10 seconds, 1001, 1002, 1003, paingon sa 10 seconds. For every movement, himuon na ninyo 10 seconds. Di na kinahanglan og 5 minutes, 10 minutes, o mulakaw ba sa gawas, o magdagan-dagan ba, dili na siya maumay sa arthritis. Kay, pag mag-arthritis na ka, ang sobrang exercise, masakit. Ang walay exercise, masakit. Kung samot, di ka mag-exercise, di ka magtindog-tindog, samot. Mosamot gila siya gyud. So, ang arthritis may gala, ang rheuma, moapekto sa tanang joint sa atong lawas. Walay kuha na siya. Wala na siya ingon gi-spare o kun ba dili na mag-arthritis na lugar na nga dili tanang lugar sa atong lawas may gala mag-arthritis. Gikan sa inyong dalunggan mag-arthritis, paingon sa papangig, paingon diri sa inyong liog, paingon sa bukton, paingon sa inyong elbow, paingon diri sa tiil, pati sa inyong hawak mo sakit tungod sa arthritis. Karon kanay mga steps akong itudlo sa inyo karon. Himuon ninyo. Number 1. Ang unang gyud mag-arthritis may gala, kamot. Kamong wala sa YouTube, di mo makakita ni sa YouTube. In town, pag-subscribe na mo sa YouTube, kay kaning akong himuon, di na bagyan man niyo maklaro kung sa akong pasabot. Kung di niyo makita ang akong action. So, kamong na sa doktor sa Kahanginan sa radyo, pangita mo paagi nga makasubscribe mo sa akong YouTube channel. Kaya aron ma-review ninyo akong ginaingon. So, ang number 1 yun na step may gala, ang fingers, ang mga tudlo. Munggahi gini atong mga tudlo, labaw na gyud sobra na sa isinta, munggahi gini siya. May panang inyong mga tudlo kay munggahi pa, Pero sa tinuod na gala, dili na siya kinahanglan nga munggahi na siya hangtod sa hangtod. Kay na may paagi nga magpahumok ana. So sa pagmata ninyo mahigala nakainom na mo sa inyong mga tabletas, nakapamahaw na mo, nakapahulay na mo 30 minutes, magsugod mo og piko. I-spread inyong mga fingers. I-spread. Pagkatapos, ikumo. Tapos, balik na po. I-spread inyong fingers. Tapos, inyong mga tudlo. Tapos, ikumo na po. Hangtod yun nga butingog na siya may gala. Kung wala pa mo, kahimo butingog na siya. So, kana siya, ihap mo. 1001, 1002, sige mo kumo, break, kumo. 10 seconds. Pag ana, inyong kumuon ang inyong mga kamot, tapos iliko-liko, ituyok ang inyong mga kanang butanganan sa relo, ang wrist, tuyokon, mura mo gadula og bula may gala. Ambot lang kung masabtan ba na ninyo sa radyo, pero maog yun na siya ang lihok kay isa sa mga lugar sa atong arms, atong mga bukton, mo na siya mugahi kaning wrist na to. Ambot lang sa Bisaya ni may gala. Basta ang wrist, mugahi gani na siya, maapil na nimo binhod ang atong mga fingers. So, pag human sa fingers, ikitiw, ikumo na po ninyo, ituyok ninyo 1001, 1002, 1003, sige, tuyok na iyong mga wrist. Okay? Ang sunod mahigala, ang inyong elbow, ang inyong elbow, iibutang inyong kamot diri sa tubang ninyo o pikwa. Piko gyud. Tapos i-extend ninyo inyong kamot ambot lang masabtan ba ninyo sa radyo, So, inyong pikuon ang inyong elbow, tapos i-stretch taas.
katong nagasugod ang arthritis diri sa inyong elbow, sakit kay na siya. Sakit yung kay na siya. Dili na siya tinuod nga di na gyud mo balik. So inyo gini siyang kuno, ang siko da ninyo, inyo siyang pikuon pag maayo o gi-extend pag maayo. Dili na ninyo ma-extend diretso kung nag-arthritis na mo sa una. So ang inyong objective yun nga mo stretch ang inyong kamot. Sunod na may gala sa bukton ay ambot mao ginay po ni kalisod. Isaka ninyo inyong bukton paingon sa likod. Level ang inyong bukton sa inyong shoulder. Tapos i-extend ang inyong kamot nga mura mo di-surrender. Pag human ana, kundi ninyo mahimo ning akong gihimo sa YouTube, wa na. Mo frozen shoulder na mo. So, kanin siyang imong bukton, ibaba. Naka-extend, ibaba siya. Pagkahuman, isa ka na po. Pagkahuman, baba na po. 10 seconds. Kana siya nga shoulder movement, may gala. Kana siya nga movement sa shoulder, mukuha sa mga frozen shoulder. Karaghanan sa inyo, maabot na gani mo sa 65, dili na mo kahimo ani. Di na gyud kahimo ani kay sakit man sa bukton. Pero ako in taon may gala 67 years old, tanawa akong lihok sa YouTube. Kung mahimo ba ninyo? Kung mahimo ninyo, why posibilidad nga mag-frozen shoulder mo. Okay? So, ang sunod nga movement may gala, ibutang inyong siko sa inyong side sa inyong lawas o isuntok palikod. Kani, pasuntok sa likod. Anak yun, hantod ka maabot ninyo sa inyong shoulder. So, ingana no? Ambot lang at tulagi mo sa YouTube yun, kaya di gila ko na ma-demonstrate sa ba akong baba mahigala ang movement sa pagkuha sa frozen shoulder. Sunod, ana, inyo ni siyang muramog nagkuhan, muramog na swimming. Ituyok ang inyong shoulder, para uramog ng swimming ang inyong elbow, piko, pero inyong kapay-kapay ang inyong shoulder. Sunod na may gala sa imo ng hawak. Makahangat ni ba? Maski ako mohawak, ganay ko ngayo kay ko mag-exercise may gala. Ang sunod na may gala, maglingkod og tarong, tapos tuyok ang lawas. Tuyok yun ang lawas hantod sa kaya ninyo nga magtuyok ang inyong shoulder almost right angle sa inyong pusod. Tuyok na buspikas. Sa una, niingon ko sa una nga urag helicopter. Pero makaigo niya mo mga unsa diha. Kanira nga atong shoulder, ang atong hawak may atong pikuon. Dili mo lihok ang imong hawak. Ang imong lawas sa ibabaw sa pusod mo'y mulihok. Kana siya. Okay? Sunod na may gala. Dili ko demonstrate kay magtindog man ko. So di lang sa ko magtindog may gala. Muduko mo. Pag duko ninyo may gala, ayaw ninyo iduko nga idiretso kay mag-slip disc man na madaot ang inyong likod. So iduko lang siya hinay-hinay. Asa na pod? Duko, murag mabaw mo. Dili pikuon ang imong likod kundi ang imong hawak may pikuon. Sunod ana may gala, ang kaning imong tiil, ang imong legs, ilabay nimo sa atubang. Ilabay nimo sa likod. Ilabay nimo siya. Tapos tuyok-tuyok. Ituyok-tuyok imong tiil. Tuyok-tuyok imong tiil. Magunid yun. Siyempre, magunid yun kagad para di ka matumba. Ituyok-tuyok nimo imong sakit. Kaning sakit diri sa imong hawak. Sunod, so wala na pod. So, abot ninyo sa inyong knees, sa inyong tuhod, kani siya may lison, may gala. Kay ang imong tuhod, pikoon, o birahon nimo paingon sa imong lawas. Tapos, isipa, straight. Pikoon, ang tuhod. Tapos, iduol nimo imong tuhod sa imong lawas. Tapos, isipa. Muna siya para sa tuhod sa arthritis, may gala. Sa tiil, ikiw-tiw-kitiw nimo siya may gala. Pag sugod nimo og
One up and down lang sa ang imong tail, up and down. Pagkahuman ana, ikitiw nimo, ituyok nimo imong ankle, ang sabay Bisaya sa ankle, o pagkahuman ana, ibaba, itaas. So, right side, tikod, ang imong tikod. Ang imong tikod, ibaba, isaka. Ibaba, isaka, tapos tuyok. Ituyok-tuyok siya. Patipod, ang imong mga toes, ipiko siya. Ipiko. Tapos, extend. Ipiko, extend. Sa akong edad, mahigala, nag-arthritis ko at least once or twice a year lang din siya nga muhubag. Nga naman, mukaon ko bisag unsa. Kung dili ka mukaon o batong, arthritis ka. Kung mukaon ka, arthritis gihapon. Di, mukaon na lang kung batong. Kung dili ko mukaon o kuan may gala, di ko mukaon o karne, arthritis. Pag mukaon ko karne, arthritis gihapon. Mukaon na lang kung karne. Kay daghan pa bang parte sa akong lawas, may gala, nang kinahanglan sa nutrition, hindi lang tungod sa arthritis. So, nganong inyong pugna ng inyong nutrition sa tibuok lawas, nga imong problema tuhod lang. Muna siya mali gyud kay paghuna-una sa mga tao, may gala. Dili gyud sa mga okay. Daghang kay maapektuhan kung dili tama ang inyong nutrition. So, nangutan na mo dok, kanibang arthritis, di na gini mawala. Di na gini siya mawala. The moment nga musakit gani ang imong tuhod, ang imong kamot, ang imong gusok, ang imong tiil, musakit siya tungod sa arthritis, pain reliever gid. Mo balik gid siya. Walay paagi nga di siya mabalik may gala. Mo gamit nako og injection may gala. Mo gamit nako og injection dito sa joint space, sa joint. Sa elbow, dire sa inyong shoulder, mugamit ako injection na kung di na mo kalihok may gan. Di na mo kalihok sa kasakit, gamay lang kayo lihok, sakit na kayo, mugamit ako injection. So, unsa gyud pag-asa na to sa arthritis? Ngano mag-arthritis man kita tanan? Halos tanan na gyud. Siguro sa 1,000 tawo nga nabuhi may gala. Isa duha ra gyud tawo na sa dili mag-arthritis. Probably sa genetics, pero nga naman kita man tanan, magtigulang ta na amang yun. Nga naman mutukar man siya kung tigulang na ta. Sa bata pa mga ang tagbatong, karne, laman loob, at tayo, bisa kung sa'y kauno na to, di man tayo arthritis. Tungon na siya sa proseso, sa atong mga joints. Ang atong mga joints, na siya covering ng burag plastic. Tapos, na siya exchange sa mga substances sa atong lawas, nga may tabo dili sa atong joint. Pag dili na maayo ang metabolism may gala, kana medyo lisod kay na ko na-explain sa inyo, kay daghan na kay enzymes ang ma-involve, daghan kay mga chemicals ma-involve. Basta sa panahon na itong mga 60 pa and above, dili na gyud maayo ang metabolism sa atong tuhod. Mao na siyang makuha ang smoothness, ang kasinaw sa atong tuhod may gala, ug atong iyang approximating joint. So, wala gid siya pag-asa nga mabalik ang iyang membrane, Walay pag-asa gid siya. Naay na imbento nga synovial fluid, mura na siyang fluid dito sa sulod sa joint, na imbento pero in town. Ang isa ka vial mahigala ba? 25,000. Magkinahanglan ko more or less mga 1 million pesos para ma-supply to kanang synovial fluid dito sa imong joint. So, kinsa may tao na spend 1 million may gala. So, ang kadaghanan, pag wala na gyud pag-asa nga gahi na gyud ilang tuhod, di na gyud mulihok, kambyuhan ang tuhod. Kambyuhan ang sakit dire sa imong hawak. Muna makambyuhan na lang siya karon, butangan namo kanang stainless steel, naapoy plastic, naapoy prosthesis, naapoy titanium, mga ginakambyuhan na siya karon na ilang tuhod. Kay usually gyud ang tuhod mo'y mapiktuhan. Ang kaning elbow na to, katong siko, kaning mong shoulder, walay pag-asa na may gala kay dako kay operasyon o grabe kayo ang gasto. So, walay pag-asa kitang mga Pinoy nga makagasto ingana kadako.
So, arthritis. Kung sa may panglaban yun na to, dili sa pagkaon. Wala na sa pagkaon, mga higala. Ayaw na ng pag-asa, nga di mo mga aoning-ani, di mo mga aoning-ana, di mo mga arthritis, gyapon. Na ay uban na isa ka klase nga arthritis, gitawag og gouty arthritis, magkinahanglan ng allopurinol. Kung nagasaka ang imong uric acid, magkinahanglan gyud ka allopurinol forever. Wala na, dili na ingon nga mainom lang kag 3 ka bulan, 2 ka bulan, 1 ka semana, dili. Mung sugod na gani kag inom og allopurinol, hangtod gyud ka mo inom anang tabletasa may gala kay. Ha? Bisa pag-unsaon nimo, muhimo gyud kag uric acid. Tanang pagkaon gikan sa bugas, humay, bugas humay. Muhimo og uric hangtod sa bugas nga mais. Samot na ang bugas mais, muhimo taas kayo nga uric acid. Tanang pagkaon yun, walay lain. Labaw na gyud katumingon nga, Dok, oats daw, Dok, oats. Intawon na gala. Panit man na sa wheat, kanang ginahimo og kaning pandesal. Panit na sa wheat ang oats. Ang oats, ang iyang panit, pretty high content of uric acid. So, mo gyapon. Ipanganlan nimo tanang pagkaon, tanang pagkaon nga dili mahimong uric acid, tanan gyud. So ngano man ingana man ang atong proseso sa metabolism sa atong lawas, nagkinahanglan og kaning uric to produce energy. Kung wala pa mo kay balo ana, isok-sok rin sa inyong utok kay naingon mo dili ko mukaon na kay arthritis ko mali ang iyong panghunahuna. So ang pag-asa exercises. Katong akong gitulo sa iyo, gipaspasan na ako may gala kay liso, di na ko mahuman. Pero kung dili mo makasabot sa akong istorya dili sa doktor sa Kahanginan, pag-subscribe lagi mo sa YouTube. Kay dito, babalik-balik ninyo ang akong istorya. Balik-balik yung istorya, makita ninyo ang akong aksyon. Di lagi na ako ma-describe yun, kung saan yun tama sa description sa movement sa itong mga joints. Kay mas mayamang yun. Picture is 1 million times nga makahatag sa unsay maayo nga instruction. So, ingani. Sakit, pain relievers. Walay lain. Maingon mo, Dok, makadaot mo daw sa atay ang silicoxib. Tinuod na siya. Kung mainom ka kada adlaw hantod mga 3 ka bulan, daot ginay mong atay. Pero mainom lang kag masakit siya. Wala na sakit, maantoy na. Ayun, nag-inom. Dili pud pwedeng adlaw-adlaw ninyong diclofenac kay dugo man iyong tinai. Munang in the form of Voltaren. Ano siya? So, dili siya pwede nga everyday mo inom mo diclofenac. Dili, pwede. Paano lang yun siya sa pain, yung ma-relieve konti, mawala, gamay ang sakit, niya maantos na rin nyo. Ang ubang pain relievers may gala, daghang side effect. Ang allopurinol, maski pag pila na mong katuig, ako, 15 anyos na ako nag-ainog allopurinol may gala. 15 years. Wala man nagigihapon, wala man ko'y side effect. Siyempre, gawas yun ang pagkatigulang, pero side effects sa allopurinol may gala, wala. Normal akong atay, normal akong kidney, normal akong function, tanan. Akong mga pasyente nga nituo sa ako may gala 15 years ago, hangtod karon nag-ainom pagyapon sila allopurinol. Pero ang incidence of arthritis, nga manakit ang ilang joints, manghupong ang ilang kamot, manghupong ang ilang natiil, wala. So kung di mo mutuo sa ako, sige, padayon, kaya dili ko mamugos sa inyo. Pero kung mutuo mo, allopurinol, wala lain. Katong isa, fibusustat, perting mahala, dili mo makapadayon. May pa ng allopurinol kaya pa generics, 8 pesos. Siyaro, di na ninyo mainom, kauban sa inyo pang high blood, sa diabetes, sa ba. So, dito yun ko sa pinakabarato ginainom may gala, maski ako baratohon akong ginainom, generics akong ginainom, kay gusto na akong mamintain. Sa tinuod may gala, kaning exercises ako gitudlo sa inyo karon buntaga, kanang pagkaon eksakto, nutrition, kanang wala pa gidilit nga pagkaon may gala. Mo na siya ang nagpa-maintain sa akong lawas may gala. Wala ko'y lain i-comparar sa inyo kung sa credible ba kay ako man mismong lawas akong care may gala.
daghan kayo. So, daghan kayo mga pasyente may kala akong gitudlo ng unsang paagi sa pag-atubang o arthritis may kala. Gamay ra ang makasunod nga pareha sa ako religiously. Gamay ra gyud. Ambot lang kung sige una-una pero the moment nga undang sila sa ilang pag-exercise, pag ilang pagkaon eksakto, pag-inom allopurinol, dili na sila gwapo. Si Dr. Cagape ini sa Doktor sa Kahanginan. May butag may gala si Dr. Cagape ini sa Doktor sa Kahanginan. 0948-8671-0942. Pwede i-broadcast inyong page sa Facebook o YouTube. Thanks from Mintal kay gitype nako and Edward Cagape no result found man. Moadto gyud ka sa Facebook nako may gala, facebook.com/edcagape lang. facebook.com/edcagape. Naa dito makita nimo ang mga sample sa akong YouTube. Pero kung gusto ka mo diretso sa akong YouTube, moadto ka sa moadto ka sa YouTube mismo. Imo siyang i-search Edward Cagape channel. Kay dito siguro kaniya to sa Google Chrome o sa ba, dili nimo makita ng akong YouTube. Moadto ka sa YouTube mismo. Tapos ibutang nimo Edward Cagape channel. Kay wala ang iyang IP mga inday, mga manong, mga batanon, taas kayo. Pero kung moadto mo sa FB, mag-request mo as a friend, makita na ako na siya, kay ako mang ipadala ang IP address sa YouTube. Okay, 0950-282-3744. Ben Archie, Ryan, Pasahe, imo kong pasyente dok, kadtong ingon ka nga naay naputol nga unod sa tiil, tukod gipabugkosan nimo og elastic bandage karon adlaw hubag gamay banda sa kiting. Unsay dugay angay buhaton dok, salamat. Ayaw hilabti kay kung dili pa modikit ang iyang muscle sa iyang original nga muscle, di na siya maayo. Hello, good morning, cellphone. Hello, cellphone. Wala Hello, morning, Doc. Oh, good morning. Kusog-kusog ka imong tingog day. Hello, morning, Doc. Morning. Unsay ato? Nakoy pong tana, Doc, sa imo, Doc. Nakoy kondok ba, ugangan nga 72 years old. Yeah, tapos, lalaki niya. Nakubag man yung kuto-kuto, Doc, niya. Kunya, kung siya ka ng karon, hindi ko yan tiyan, maglisod siya, isang taon sa gamay, magpunga. Okay, wala naghupong ang iyang tiil. Ang hupong na karon sa Doc. Kamot. Ang kamot, ang hupong pod. Oo. Sa kasing-kasing na siya, day. Sa kasing-kasing niya ang problema, day. Muadto mo og cardiologist. Ang kasing-kasing niya ang problema na. Basta ganing ang hupong, muhimo nagtubig sa tiyan, sa tiil, o sa kamot, nagpasabutan na ang kasing-kasing na ang problema na. So, muadto mo og cardiologist. Bisan mo pa siya Doc, kanang sakit iya, ay gapan yang kuto-kuto, bisan kanang dako yang tiyan. Mauna siya simptomas sa congestive heart failure. So, cardiologist sa inyo adtuon na naday. Okay? Sige. 0910-0907-530-0541. Doc, pwede makapacheck up sa imong clinic. Yes. Open na Monday to Friday. Sa buntag lang, magsugod mi og clinic alas 9, maghuman mi hangtod mahurot ang pasyente may gala. Dili may undang uban mapalaw dili. Kung manon ginamutan ng pasyente nagpa-record, nagpa-register sa buntag, anto haya may maniud to. Kung manon to manggaling kay gutom na 15 minutes lang kumuundang, pero kung manon ginagutan may gala bago kumuli. 0910-423-8612, 31-year-old female, kapatagan. Dok, makasunggod ay ang sobra kapoy trabaho sa umado. Kay basta maghago sa pag-uma, magsunggo ko. Dili po ba makadaot ang mag-spray o mabasa ang likod sa chemicals.
ang sungkuday sa imong edad 31 years old is probably dili tungod lang kay init sa trabaho ninyo kundi gataas na imong blood pressure. Mo number 1. Number 2, kung sige-sige na ka nagadugo ang imong ilong, naay problema sa imong dugo. Kinahanglan gina sa imong eksaminon imong dugo para may baw-an sa mga ubang sakit. Ikatulo may gala, kanang normal nga magdugo ang imong ilong sa bata na siya. Di kay nipis ang ilang mucosa, ang ilang panit sa ilang ilong. Mo nang mudugo. Hello, good morning, cellphone. Hello, cellphone. Wala. Napindot eh. 0997-748-9770. Nice demonstration, Doc. Hehehe. Pero mas nice pa kung sabayan o live music as in aerobics upon rising up early in the morning. Okay raman. Pero sa tinuod, kung inyo na siyang sundon, maganahan na mo kay everyday man ginahin mo. Hello, good morning, cellphone. Hello, cellphone. Sir, Doc, good morning, Doc. Morning. Tagapa na po, Doc. Yes? Maputanan ni Doc, kay ang akong ugangan, Doc, 63 years old. Ang iyang kumagko, go, Doc. Napuka mong good na iyang kumagko, Doc. Sa'y dahilan, anak, Doc. Naglata? Dili man. Okay na siya. Namaga, ragod, para siyang murag ikuhaan niya gani og ingron. Dahil diabetes, wala. Wala po. Unsay color sa iyang kumagko, day? Itong, dark, violet? Mamula ka. Ha? Mamula-mula. Pula? Oo. Pila na siya kaadlaw ngay nga na, day? Mga tanong. Pila na daw ka weeks, ma? 2 weeks? Isa nakasumana, Doc. Ay, sa kasimana pa. Patanaw sa doktor diha, ipantibiotic lang siya. Ang pinakamaayo na dalasinsi. Pero pa blood sugar gyud siya day kay na sintomas biya na sa diabetic foot gangrene. Okay? Ato naman siya sa doktor, gitagaan siya, sipalixin, antibiotic. Dili maayo, inay kay ng sipalixin. Dalasinsi or cloxacillin. Ilista ka. O lista kay kuan ba basig bahala na naglistahan sa kuan utang basta ibutang ninyo dito. Okay? Sige, Doc. Okay, Salamat, may buntag. Doc. 0948-489-3119. Doc, nag-clinic gihapon ka sa Samal. Every Friday lang ko nag-kuan sa Samal, may gala. Kamong taga-Igakos, Friday lang yun ko. Kung dili po mo makita na ako kung dili surgical ang inyong problema. Okay, surgery yun ang akong ginatanaw diya sa Samal. Hello, good morning, cellphone. Hello, cellphone. Good morning, Doc. Morning. Unsa man tong buto sabot sa imong libro gani, Doc, nga kuan kanang physiotherapy? Kuan na siya, hilot nga in English, tay. Hilot na. In English. Hilot? Oh, hilot nga in English. Oh. Asa man, Doc? Okay, ang kanang Bisaya nga hilot dito naman sa mga kuan kanang gahod-gahod lang man imong unod. Ang hilot nga in English mo nang physiotherapy. Mga joints, mga pakusog, mo na gina-sentro dai. Asa man ta magpahilot ana, Doc? Duha na ka klase. Ang isa sa physiotherapist sa hospital na ay physiotherapist. Ang ikaduhang klase is chiropractic medicine. Okay? Doc, kanang pwede magpalit og kuan, Doc, katong allopurinol na lang ko, Doc. Yes. Inom ta kanang sakit akong abaga, nga res sa kuan. Oh, Di ko gamay, pero usahay ra magsakit kanang panagsara ba? dili pa nimo kinala loperinol dai kung talagsa lang. Ang maayo man ang Kanang sakit man isa ka, Doc, kanang murag nabikil. sigurado gyud ang arthritis dili na siya dalisa, napiang, nabunyagan, nakuan, na barang. Dai? Unsa man, maayo ba to na ni, Doc? Ipatanaw sa doktor oy. Ipauna doktor, pagka di maayo sa doktor ipatutho. Unya, ako man. Salamat kayo, Doc. Sige. Okay. 0948 na daghang kay nagala mga pasyente ba nga. Gika nami og kuan Doc, gika nami kanang buyag-buyag, wa pa man gyapon maayo. Unahon ninyo in English lagi. Unahon sa ninyo in English bago mo Bisaya.
ang Binisaya bahala na mo. Kung di gyud kaya sa English, Bisaya kay basi dai gi buyagan lang ka. Muna akong dikto may gal. Hello, good morning cellphone. Hello cellphone. Good morning. Morning. Kusog-kusog imong tingog kay hinay kaayo. Arawan ko sa bukid to. Sa asa? Alas Tungtong dia sa kuan buko-bukos ka ba o dakkusog? Lagi. Ay, Dok, mangot ka na lang. Tako, Dok. Oh, kusog man lagi. Magabi, gani, Dok. Magngulmo lang ako ng dapi-dapi, Dok, ba? Pila edad? Ang akong kamot, ang edad na ako, Dok, mag-49. Oh. Tapos, mo sakit ang Kung bati, Dok, ganing kamot na ako, manghubag pagkabuntag. ay. Mga amoy. Wala yun na nagibuyagan ha? Wala siya, Dok. Di bitaw basig arthritis na siya dai. Kung makaadto ka og barangay center, ipatanaw doktor niya inuma tong tambal gihatag niya. Pag di gani maayo, magpasabot nga magpa-examine kag dugo gyud. Okay? Okay, di man ko hinginom og tubig, Dok. Ay, inom ka tubig oy. Oh. Dito ko para inom kape noon. Gusto kahit kung inom kape. Ay, tubig. Ayun ang kape, tubig lang. Okay. Talaga, masakad gani ko, Dok. Kay lapot akong dugo. Na, mo na yung problema. Di na ganahan si Dracula mo inuman na day. Unsay, tambal ani maayo, Dok. Mo inom sa kagkuan, mo inom sa kagkatong mga pain relievers, Celecoxib, mga ingana. Kung mawala siya, way problema sa imong dugo. Pero kung di siya mawala, lagi problema sa dugo ni mo day. Ngana, dira, Dok. Oo. Kung na siya ko lukuan ang tase mo, mga tanag yun ani, sige. Pagminawan, manjud ko diri sa imo ajud. Gusto kayo ka diri. Sige, okay, sige. 0948-489-3119. Sakit ako ang batang, muyuko. Sakit kaayo mutindog. Unsay maayo himuon. 28 babae, samal, sentaon, bata pa kay kaday ba? Nag-arthritis na ka. So, ang arthritis nga nila, kulang din siya o ka ng exercise. Kulang din ng exercise. Kay bata pa ka kay mag-arthritis. Mapugnan pag gano'n siya may gala. Okay? Daghan pa kayo mga text diri may gala pero may kabalo kung say basahon. 0948-667-5869 para sa allopurinol pila kabuok imnon before or after meals. Isa kabuok lang dahil 300 milligrams. Pwede before meals, after meals. Wala siya relasyon sa pagkaon. So, ingani may gala. Hello, good morning, cellphone. Hello, good morning, Doc. Yes? Kanang, almost naman ko 2 years na opera sa gallbladder. Wala pa man ko ni tambok. Nagapugong-pugong siguro kagkaon. Wala, oy, dili nagapugong-pugong kaon yun. Pero, Kasi- ayun lagi, hinay sa sa taba. Pero kaon yapon ko baboy. Ali ka mo ka o baboy pa? Kaon baboy. Pila Kaon po ka kilo? Basta mukhaon, Doc, oy. Ah. Mukhaon, wala, limit. Ang problema magudana basta ganing na operahan ng gallbladder ba. Managod kay ma-feel nga video buto di mong tiyan after kaon og itlog, mantikaon, karne. Mo na makaingon sa mga busog na ka, pero sa tinuod ba wa pa ka mabusog. Hinay pa iyang imong digestion siguro. Tabangan ni mo. Mabot nagpila ka tuig, Doc. Dili man supposed to be moabot og tuig kay daghang kay kog operahan nga tulo ka bulan muhabhab naman og kanang kuan. Muhabhab naman og kanang baboy nga giluto nga lami gani. Isang tawag ana. Adobo. Nag-request na ko sa ino kung mag-insure ko, di man ko na ipa-insure. Mawala imong kagwapa dai basta mo tambok na ka. Sige lang, God. Abi nimo gwa ko kailan nimo sa tingog pala kay balaw na ko kinsa ni ba.
Kato gani, medyo gapahon nga, kung ano, tiguang na. Hindi lang nino, Dok. Ay, ano ang sa kanyo? Dugay pa ni Dok? Dugay-dugay pa tao. Sige lang, tabangi o vitamin C, nga lemonsito, mga ingana, para mo paspas imong digestion. Kung kung magbaba pag yun ako, mura na ko anig, hindi kayo magbaba. Pila na gani imong edad, bro? 72. Sa mo, tingtong na gani kag 70 years old, medyo muhina yun ang imong metabolism. Lisod magpataba yun. Pag-inom na lang ay sukal, kung gusto yun ka mataba. Kung sa ako naman? Ay sukal. Milk powder. Ay sukal? Ay sukal milk powder. Kaya kanya na nagkuha na po kanang mag-acidic. Dili lagi. Basta ay sukal, dili ka mag-acidic. Sige, Doc. Thank Okay. you. Sige. Ay, 0935. Basta ganun yung mga pasyente tamo may gala. May memorize na ko na inyong tingog, inyong intonation. Maski pagwa ko yung record sa tubang na ako ba, kanong na ko kitsa ng pasyente ha. Tungod, ingana di ko kakuan o pasyente may gala ka na galing urag. Pamilya na ako, pero usahay po, magubuso man po. Di na ako patulungo, sige text 0935-740-0422. Male, 64-year-old. COPD, daghan na gitambal ng hupong ang naong ug mga tiil dili na makabarog gipadala sa ospital. Finding Dr. UTI karon gawas na sa ospital, dili ganahan mo kaon unsay inon sinta Santa Cruz Digos. Wala gyud kagiayo og examine aninoy. Kung ingani nga nang hupong na gani imong naong, sigurado gyud ko nga nadaot na imong kidney ba, taas na imong creatinine. So, kumusubra na gani ka sa almost 500 to 600 nga creatinine, dialysis na siya ba. Sa kadaghan po sa tambal imong giinom para sa COPD, sigurado ko 1,000% nga nadaot na imong kidney. So, balik sa imong doktor. Tanawa ang creatinine examination. Kung taas, bato kag nephrologist, mo konsulta kag nephrologist kung unsa gyud, dili kay UTI lang, o kung kinahanglan bagyod ka mag-dialysis. Kay sigurado gyud ko taas gyud imong krea. Mao nang di na kaganahan mo kaon, di na kamayong tulog, luya kay ang paminaw, mo na sa mga sintomas sa uremia. Dialysis ang kailangan na. So, ingani may gala ng nagyo koy manotice sa inyo ba nga basta ganing mga matumog doktor nga dili maayo pagkakuha sa inyong sakit. Tambakan, di mo tambal ba? Hello, good morning, cellphone. Hello, cellphone. Nawala. Cut. 0950-496-6451. 59-year-old, babae, unsay tambal sa Almoranas. Balik ko sa istorya, way gala, ang Almoranas, once nga budako, nagani siya, bisang pag-isa ka balde nga tableta sa imong inomon, bisa pagpila ka suppository inyong gamiton, dili na siya mawala kay permanent na gina siya nga unod nga nagtubo sa inyong lubot. Magamit mo bisag unsa pwede ninyo gamiton pero sigurado jud ko moabot og yung panahon nga magsige na sa dugo. Operahan jud 0936-261-6382. Dok, mahibalaan ang sakit sa kidney bisan walay ultrasound. Ikuhaan lang kung dugo sa laboratory. Yes. Ang ultrasound ay, o dong, o manong, o manang, ang ultrasound only view the status of the kidney. Kung na bato, na ay parenchymal disease, pero dili siya makibalo sa function sa kidney. Bisag unsa na siya kadaot, kung nag-function pagyapon ang kidney, mga higala, dili na siya problema. Bisag unsa na siya kadaot sa ultrasound. Ang importante, ang imong function, which is determined by creatinine. Hello, good morning, cellphone. Hello, cellphone. Doc, Yes. ang isukan maka-acidic. Dili maka-acidic yun. Okay, Doc. Okay? Hello. What? Naputol? Okay. Napatay 5-6 minutes, mga gala. Balik ko ang katong function sa kidney may gala
can be determined by dugo. Examination sa laboratory, creatinine determination. Muna siya ay may bawaan kung nag-function ba imong kidney wala pa. Ang ultrasound, maski sa una may galawa pa yung ultrasound, dili kay may gadepende na, gadepende kami sa function sa kidney. Kay once nga di na gid madaot na gyud ang function sa kidney, determined by creatinine dugo examination, wala, useless din ang ultrasound. Kay matumig kas dialysis. Ang importansya lang sa ultrasound sa kidney problems is bato. Bato, tumor, o bara. Bato, tumor, o bara. Pag ang problema bara, operahan. Pag bato, mabungkag, baski ko operahan. Kung parenchymal disease, tumor, kana. Wala, operasyon ng gyapon. So, katong talo ka substance may gala nga problema sa kidney mo na importansya sa ultrasound. Halos tanan ultrasound nimo himuon karon nanay parenchymal disease nga ibutang sa radiologist, automatic na nanay ibutang renal parenchymal disease. Nagpasabot nga na sila nakita nga findings which they cannot know. Unsay problema. So, creatinine ang gyapon. 0935-454-9550. Dok, need ba raspa kung makuhaan? Last June 4, nagdugo ko, karon wala na. Advice ba raspa? May bawaan sa pag-IE sa imong doktor kung naay nabilin nga mga inunlan sa bata dito sa sulod. Naay mga problema sa imong lining sa mattress, o na ay dito sa imong cervix, pinaagi lang sa internal examination. Pero karon kadaghanan sa mga gynecologist, mogamit yun og ultrasound para may bawaan yun kung naabay rason nganong mag-spotting mo. So, ultrasound sa bago mag-raspa. Kaya ang only indication ng raspahan is because sigig dugo lang yato. 0910-858-6158. Anak, dili makalibang 1 week na, unsay tambal. Tagay sa Dulcolax syrup. 1 teaspoon once a day. Pag di yun siya makalibang sa 1 week, sa 3 days, nagpasabot nga mapatanaw yung doktor kay kuuto ng lubot, nganong dili siya makalibang. Last but not least nga aspeto, may gala. Ang arthritis, may gala, di ginapugan. Walay makapugong, daghan ka inyong makita nga baligya sa parmasya nga kuno makapaayo sa inyong tuhod, maka-prevent sa arthritis, maka-prevent sa rheuma, dili na sila tinuod. Wala pagay preventive tablets, kalimot ko sa isa ka tabletas nga gina-promote nga para di daw mo arthritis ayaw to daghan kaayong mga tableta sa parmasya may gala nga gina-promote na pangwarta lang. Kani akong ginasulti sa inyo sa akong practice na siya, sa akong 35 years nga pagtanaw og pasyente. Dili ko mupugong sa imong nga di ka mo inom ani kanang prevention kuno, immune therapy, wala yun. Pero musulti ko sa inyo nga pila na kalibo na akong pasyente ga inom ana. Sakit lang yan. Kadaganan sa nagainom og mga ingana prevention, kanang mga para sa mata, para sa atay, para sa immune system, sa iyo mamatay. Sa tinuod ba, way binuang. Daghan kay silang sakit gami buton. Nga ako isa ka pasyente may galang nga tanan mga preventive kuno nga vitamin giinom. Kaabot og 60 ba? Dialysis na 0930-927-7970. Dok, ang bato sa abdo na 2.1 dako na. Yes. Ang tubo gikan sa abdo day paingon sa imong tinai. Gamay kayo. Ingon lang sa 0.2 centimeters or 2 mm. Kung wala mo makasabot kung sa 2 mm, yung kadako lang ka ng tumoy sa lapis. Kung ang imong bato 2.1 cm, saan na pagsigo diha?
mubara na siya dito may gala sa imong tubo, musakit, mubutod imong tiyan, musakit ang likod, nga sakit gyud kaya gyud hilak na ka, kana ium na ng bato sa imong gallbladder. Operasyon na gina, walay lain si Dr. Cagape ini sa Doktor sa Kahanginan.